Ma'am, akong tito, free na kayo. Ako po ma'am, akong tito ma'am, naaras balay. Ano, single na? Yes. Oo, rito-rito niyo maestra. Managon sa mong tolo? Best friends. Mga bros. Trio. Ano ba yung trio nga ikaw ro galahi? Okay, kuan man ko ka ng different nilang tulo. Pero wala mong gipang sore eyes. Wala. Nangita mong matakdan mo. Dili. Pass me na. Pero katuo ka na galakaw-lakaw karon nga sore eyes. Totoo na gani. So kung ha? Na gani ad. Ay sa lahi man ron. Lahi yung pagka-sore eyes sa ron. Dili mi kuan maglibod-libod kay base niyang mataktan miglayng sakit. Unsa tong buhaton kung makakita tag-tawo gi sore eyes. Palayo. Palayo. Pero dili ta tuto. Makig-eye to eye. Sa eye contact ba na makuha dili di ba? Saringan. Kanang makuha na siya kay paano na siya turo. Sa to ba? Tong laway ba sa mata. Grabe po ka laway. Laway sa mata. mata. Okay. Chet inod ba na liquid sa mata mo yung makakuan. Dili sa totally nga mo pa kuanta nila no. Ang imo harad wala ra tay contact sa ilaha ba. Kay malain pud lamang pud siya. Mamigo nimo magisor eyes palayo ka. Dili. Ang tulo mi dapat. Dapat i-share gid ay ang sakit. Caring. Caring is caring ya. Para mo likay tas mga bisag unsang sakit unsay atong pwede pang buhaton. Siyempre, muli kay ragyod. O asay danang mulikay gani unsa may buhaton nato? Punto sa balay. Sige ikaw. Palayo lang anang na yung mga kwan. Na yung sakit or geyser eyes. Ikaw. Dapat be strong. Ana man na. Hopefully wala tay sakit sa utok. Wala. Hapit na. Wala ra. Hapit na. Siya di ay grabe. Siyara. Okay ra mo kung naamoy barkadang naiapan sa utok. Okay na lang kung siya. Pero kanimang magbarkada ta napo mo'y individually mga karelasyon. Wala. Single min tulo. Ngang ano man gasabot pod mo. Ah. Basig ka mo na lang magdayon tolo. Ay, dili. Depende sa sabot. Bayo. Bading! Pero ang amo kong planong tulo kay manulod mig sa kristan. Oh, ngano man kung mga magsakrisan ka dili pwede maguyab. Dili, depende. Pas rames uyab kay. Kay ang atong giuna si God. God. Feeling nako ang mag-iyab-uyab kay murag lain kayo kay maglisod kog samot kay ngano din kung musulod sa pag-uyab-uyab unsa may kalisuran ana. kay Lisod sabto ng mga babaye. lisod tama kay Sila kay babaye is always right man kuno. Yatakan ako sila. Dili tanan. Dili pud tanan. Kay ko dagan mo comment nimo kwantay gud ka. Okay ra. Comment ra mo bash ra ninyo para dagan kag viewers ba. Ay ano din na. Di po dagay ana pamaagi hatag mukuan. Dili may ganag bayi kay. Kay nga naman. Paan manggod kanang sa time ba? Kanang manggod ang mga bayan na ilaha tanan ang time gud namo mo nang pasa lang mi. Kanang sa man din pwede da. Legal age kanang pwede na mag Ayaw pud. ay dili Diba? ana Kanang rin mong purpose di ay. magpakasal. Grabe po nang diretso kasal dayon. Mangligaw. Uyab-uyab sa ayaw po nang kasal diretso. Ayaw nang uyab-uyab. In game daw siya diretso. Ayaw na nang iring-iring sa una pa man na ato pa mamama. Diretso anay na ron. Diretso anay na good para kuan ba? Usara. O usara. Kalarga na dili na magliko-liko ah. Okay. Mensahe ninyo sa mga gauyab-uyab karon. hinaot unta okay ra yung mga relasyon wala ra yung mga problema ninyo basta ako kay feeling nako ang magyab-uyab na gyud na yung mga problema ako muli kay sa problema Ang mensahe kay padayon na ranan ninyo inyo naman ang gisugdan. Pero kung naamoy kuan naara mo yung mga problema sa inyong uyab, pwede ra man na ninyo bulagan oy nagan bayis kalibutan. Tinuod po ron. Pero hopefully kung maguyab-uyab taton taron-tarongon. O dili man purpose uyab-uyab kung manay usa ka problema ay sige bulagan kay nang dagang babayi. Gani. Pero dapat ka nang magsulod-sulod maguyab-uyab kay kuan na gud mo kanang sakto na inyong una-una di na mo bataot kay ang uyab-uyab dili na sa iyon. O dili bud binuang. tama Kasi ka tama. Oh. ay Tama yung istorya. tama Napay yung lang istorya? Na babay. Wala na. Wala na. Sige, basta gina may pang shout out. Shoutout din ko sa akong ate na si April Joy Inocencio ug akong ate na si Joanna Inocencio. Mga lang daghang salamat sa inyong mga suporta nagyatag nako. Shout out day kong Ma'am Rio. Shout out kong Mary Grace Rio among advisor sa grade 11 Tech Pro A.